awiton ko, dayon ko ang ngalan ni Jesus. O pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Ako si Propel Kabang, taga Bugon, Bato Kabang, San Bukidnon. Magturon ako katuig sa Ablaze. Akong gidala nga tingog kanto. Na ako ihalad nga kanta para sa atong Ginoo. Naguluhan kini gikinahanglan ka. Gimingaw ako sa